thank you kayo. Si mong yata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo, Lord. Okay? Ito maglangan may kanan. Ito ang suwatan po ko na tayo ka ng pagkagano. Pinadagin ni Jesus sa kababae nga nagpatago lang sa nga Dulce. Ini gibatan na doon sa radyo na Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Dulce. Ang akong bana usa ka kolektor sa lending, usahay daghang amigo. Unya anything bayad daghan sa kontra. Ug kung anong na problema man ko ini akong bana, ingon man gud ini ang mga pangitabo. I who have nothing. I who have no one. Adore you and want you so. I'm just no one with nothing to give you, but I love you. He buys you diamonds, bright, sparkling diamonds. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he never let it. I love you. I love you. Ah! Kinsa? Oy, naadalisod nga re. Sa muka sa nimo, oy. Woo! Unsa may ato nimo, oy? Nakata ko ito yung maning taon ba? Mao ba? Sige sa noy, noy. Huwat ka diot noy ha. Ako sa pukawon kay murag natug noy. Huwat di noy ha. Ay unsa man nagkapamahaw na ka noy? Pwede mo balik kung kanta ng Nga naman. ekonomiya day. Papataon ko pamahaw taon day. Nalingaw ka sa kong kanta? Muna kag si Bibi Farida. Salamat, nay. Wa pa ka kaunoy? Ay, sige lang. O sa mamahaw ka? Ay, lang. May ikog di santa. Ay pamahaw lang sa diri kay basig makuyapan kag pinaabot ba? Langayan ra ba kanisanan? Pamahaw sa noy. Ingon mi anak ka maayong tao sa among silingan nga nanginahanglan. Kaya akong bana nagpalending man. Unya, siya ra po'y kolektor. Di pa pamahaw na ko si Noy Mando. Unya, kung magpamahaw, ako gipukaw si Maning. Dong, Maning. Shtuy, Maning. Ning. Saan day? Nas ni Mando. Ano? Ngita ni mo, ganina rin na. Ako na lang ipakaon. Alam ko ito yun niya. Wala siya magsulti. Murag mangutang na ni mo kwarta. At sa kadiyot, basig importante ang tuyo, anak. Basig emergency. Ay, gigi. Dito. Mabuta sa dito. May buntag. Dong, maning. Mabuntag na, Noy. Sa may ato, Noy. Dong, muhangyo lagi yung tako ni mo hospital mo tao. Suman ni mo tilyang ba. Kinahanglan tao ni kwarta para sa tambal ba. Pwede kawam ko ni mo dong. Bayaran lang tika dong. Kaya, ako man ang iprinda taon ng amo kong gamayng luna taon. Kay dako man ang akong bayaran ng taon. O labing siguro, basta. Mao ni nga ako lang iprinda lang tingali ng kong luna para magamit na mong kwarta. Mau ba? Pilam tayo mong ikinahanglan, Noy. Pwede kong magamit og 10,000 lang diyan mo dong. 10,000? Dako ko. Kabayad lagi ko na dong. Kay prinda lagi taon to na akong yuta taon subos. Iprinda ko itong 50,000. Kinahanglan ko kwarta para i-post hospital dong. Oh, gigi. Ganito mo kuha ko. Sige, salamat kay dong ha. So, Noy, okay na, Noy. Salbad ng imong problema. Salamat taon kay Dulce ha. Pagkabuutan, yung taon ninyo. Salamat kayo sa pamahaw day ha. Alam mo ikay itong sudan ni mo da. Unta mo to? Kuanto, Noy, kasino tog tapa? Mao ba? Alam niya to. Alam ito ibahon da. Ay, pag-bring house lang. Salamat. niya. Salamat day. Si Manang ni Mutilyang day. Wapa taon to'y kaon. Na-hospital mo ka siya. Naman ka siya sa emergency. Magkakaon ka eh. Makakaon pa taon. Mabatay itong dito kakaon. Mausad no, bitaw. Hala, sige kadit. Pustan ta ka ha. Padadaan ta kag tapa og tusino. Wagay kasulting bati ang among mga silingan kay halos sa mga manghuam na mo kwarta, amo mapakanon. Pero nay uban mauwaw man sad. Pero nasa gyud baga-baga og naw, di gyud mo balibad. So, ingon ana ang dagan diris amo, nagtuomi nga pinangga kami sa mga tao diris amo tungod sa among gipakitang kaayo nila. Kay gawas nga pakanon namo sila, makautang pa man gid sila. Gamay ra sad kaayo ang tubo, kay ang amo lagi nga makatabang mi ba? Unya, Day, pagtubo si Taldong ba? Waman na ginatong pagkita na lagi. Dili ba? Karoon mo doon yung saad? oo dong, pero sige lang tagaan na tong allowance gamay. Mga sunod ugma, basig napikihan paturon ba? Ato lang kung huwaton. Ipayo ko lang ng motoray para ako na maningil nila. Unya, okay ra ka nga, ikay muadto nila, ikay maningil nila. Di bang inyong sabot sila'y muhato dinis ilang bayad? O lagi. Wa may metod. Bidag naman ito, no?
Wala itong tagan ng mga pagtagat. Mabuso po. Oh, basta, dili sila mari og mabayad. Oh, ako yung mato nila. Ako miningil nila. Mao ba dong? Luoy ganita, pero, mangyapon. Oh, sige, sige lang. Di na sila kausap. Oy, nang salud. Kasayo gud ni manang si ato. Ay, mo rin yung unta ko, day. Naas maning? Naa nang, dali, suot nga rin. Ay, salamat, day. Likod sa diya na nga. Aw, naras maning ay, dong. Oh, Tang. Sabi nato na... Ay, dong maning. Parinyo ako nung dong be, kay kinahanglanon kayo na akong kwarta ron. Putlanan man gud misuga. Oh, ba? Impas na dahi ka. Ha? Impas na ba kay muhurin niyo maghaka, impas na dahi ka. Wa pa day ko kaimpas, dong. Ano sa luloy? Kaduha pa maka, unya, ikato pa, karon ikatoron. Nya, wa pa makakatago ikato. No ko. Nga, ako no ka diha. Maning giaway na nimo. Uy, awan ka taon. Nga pag ka. Nang nihilak mo na, oy. Ba't niya? Nang salud. Nganong nihilak man kanang? Patsuno naman gud ko. Ikaw tanang, di ko. Isa na patay ni mo nang. Nakadawat kag paski ng salod. Oo. Uy, buwa nga gud. Dong, parinyuhan na lang yung tao no. Iti malukoy ta ana. Ay, ano pat yun nun makatang? Wa man ko kabayad. Patsuno na akong suga dong, patsuno na kay wa man ko makabayad. Sa, Nanay, akong paskin o, daray. Uy, bill man ni sa suga nang. Uy, hala. Hala, naa naman ni disconnection. Uy, naunsa naman ni. nahak. Abi na kung ikaw may pat yun nun. Ang iyong mo na yung suga, putlanan. Wa gani siguro. Patay na tong akong suga. Ginoo ko. Saka makabuhit ano mo na. Pila ganito rin yung huni mo. Lisod ning magnegosyo tag kwarta pa utang ba kay maka-experience gid kag mga lain-laing klaseng rason. Pero pag abot sa adlaw nga ting bayad na. Di na ni mahimo deh. Ngano ko unsa di na mahimo Di no? na ni mahimo. Adto na ko sila. Oh. Pagnilngan ko yung sila dito sila. Adto na ko na Sido. Laruhon ta ko na inay, be. Laruhon ta ni. Bida. Sa inyong pagpangutang, mayo kay mo maudag paluoy-luoy. Unya, ni paningal na to, mayo kay mo maudag tago. Wala mo. Uy, ning oy, wa man tao ko tago. Ning oy, wala yun kakakita na ako. Ako na nun, may sayo pa ni. Kung kita. Di ba na sabot man ta? Ato dito amo ang inyong bayad. Primerong bayad. Ha? Gihatto di mo. Unya, Oh, nya. Oh, yato bitaw na ako noon sa. Pero madlot masagta mo adto dito sa inyo god. huwag kang mahadlok maka. Na may inyo iro gid provida kuyawan kay ko mapaktan niya ko. Nya inigdoon lang nato sa gid na maghot na. Kuya So kayo. nahadlo kas among iro. Mao nang di na ka moadto dito sa amo. Uy, naunsa ning oy natural. Mapaakan pa lang ko. Bisa wa ko dakan na. Pida. Maingon niya ka nga. Wa mo isa kay kami mo ay mi anas. Diyan Oy, ninyo. paminaw. Bido eh. Pagpangutang ninyo, huwag yung kamahis ko itong iro. Karong tibaya na, apel lang kami iro. Karuho na namin. Ha? Usam, bayar ka dili. Ay mo bayad lagi ko. Ugma bayaran ti ka. Sige. Bida dublihon ko pa Bantay na. ha? Dublihon ko pa na. Dublihon. Bantay ha? Ugma. Anda mada nang babayan mo ha? Kasabot ka? Ay o lagi. Naunsa ka uy? Sapot ko. Kanahan yung mga tangay na to eh. Gusto tang mutabang nila pero sila yung mangitag pager. Hindi nita mo atubang nila. Na, patagdiin na lang na sila dong. Uy, Sa kamahin ako niya. kwartara na. Makita ra gyud na. Nakita ra lagi, ha? Pero ang kanamang gudong kwarta hamanggod, ha? May nagatuan ng kwarta. Parte itabang na ito ng suban na nagkinahanglan. At least na atay ikatunol kung mabayad lang nila yun. Unya, unsaon man na nimo dong? Kung di gyud mo bayad, unsaon man na? Mabayad mo ano siya.
Ugma, balik ko na ko dito sa ila. Siguro ka? O, lagi. Ugma miyan saad. Maong balik ko na ko siya sa ugma dito sa ila, ha? Dili ganing giya po itong bayad. Na, makailan sa unsa ko. Maning. Ay, salamat kaayo day Dulce ha. Pagkabuutan mo gyud. Nang salud ang tinuod ng no, kining among pagpautang og kwartas mga tao, tabang baya ning amo. Di gyud ni ingon nga pamugas ni amo ha, kay pila ra gyud tubo ana. Mao gyud day. Mao nga magpasalamat gud mi ninyo nga naa mo kay kamo gyud dayon mo'y among kadangpan. Nagyaw-yaw las maning kay naman ko'y uban, may lang saad. Ya bisag kapila na nimo tagaag chance, gara man hinuon. Da, sunod day, ayaw na napautang ang dugay mamayad. Oy, labi na nang kanang kusog kayong mamutbot, kusog masaad. Ayaw gyud na ninyo pautangan na. Mao ginay buhaton ni maning ron kay naglagot naman siya. Karon gani na ituwa ay iyang gibalik tong giadto niya gahapon kay wa gihapon mong bayad. Gisaaran siyang pabalikon siya didto. Karon, natua, nibalik in taon akong bana luoy kay Porting Inita. Ay, kaluoy sa taong dung maning, oy. Maningil gyud di ay taon. Ay maningil gidas maning nang uy. Pastilan. Sa ato pa daywa di ay di aros maning. Wa lagi to dito iya yang gibalik to ni saad yang wa gid nibayad. Hala ka sayang. Ngano dayon say sayang nang. Sayang, gawa si aron din Ngano man nang? Mangutang unta ko 500 para bugas. Muy kidangat ini ron. Ay, ikaw lang day pi. Naakay 500 ya. Pagamita lang sa kubi kay wadyod mi bugas karon. Sige lang nang pero ay sulti ni maning ha nga ni hatag ko nimo 500 ha. Ako lay bayri ana ayaw lang siya. Ay uday, salamat. Inahak ng dawana. Misaan na karon siya mabayad. Pero sirado na bay. Kanahan ito na da. Sa paylayog niyo do. Pero dili mahimo nga dili takapanel ngon. Dako kay kagiutang niya himo lang tablahon. Balik ko sa karong gabi. Nationwide. Wa na sa siya dito. White House ilaw sirado. Ahak ka nito hana. Ngita yung gubutin ka na ko. Huwag na kailan ako Ay maning, ay na lang ana ay pasagdiin na lang to. Sagdan. Ug di mo bayad og pasagdiin na lang, di na Iba, kausab. bawa ka po sa sakit ani day. Pagpangutang ka ng tawanan din ako, gilak-ilatan mo ng tawanan. Gidramad-dramahan ko ba ayo? Pero karon, wa na pagkita, bitago na. Unya akong gingnan nga nung tago ka. Wa ko nung siya may tago, ako ko nung wa magkikita niya. Ako pa yung pasagin los karahan. Dong pasagdiin na lang lagi na. Dili mo. Dili ka siya bayad, kinahanglang may buhaton ka. Oo, na ito, dili pa siya makabayad. Oh, dong. Mayo kay siga ang suga sa ilabay. Buot pasabot na itaw. Labing siguro raagi siya. Di kang bayad, ha? Wes, magmahay ka. Andam mo na pinuti ko. Oops. Paduol ko ditas may putahan nila. Ug sikara na ko ang ilang putahan. Ug ako sayang ingnon nga tulis ni. Tulison ko ni kanahan. Di kang bayad og utang, ha? Wes, tulison ka. Karon ka. Tignan mo. Doon ako sa may putahan sa labay. Hindi na ko tungkol sa ilang putahan. Sikaran ko ng ilang putahan aron mapaabdi o masyagit kong tulis. Karon. Niya. Uno. Dos. Ay, trit. Uy! Uy, magaliw ka? Tulis eh! Uy, magaliw-liw ka! Tigbaso na rin dala ko mga pulis! Niyabag ka. Mga pulis ni mo ni tulison. Ibutang na dahil mo pinuti. Butang na. No!
Gidakop nila akong bana, wa siya tuhui nga bisag nisulti siya sa tinuod nga komedya ratong iya, kaya niyang tuyo maningil ra. Pero gidakop gid siya kay nagdalagi siya pinuti. Karon na priso tungod lang sa pagpaningil sa utang. Karon pa ko pakadungog nga naay na priso tungod sa pagpaningil sa utang. Mao din nang moingon sila nga why na priso sa utang kay ang maningil na di ay ang mapriso. Di ba kidort kaayo? Karon unsaon ko man ni oy na priso man taon akong bana? Kisa akong basulon ani. Siya o ang mga nangutang. Unsa man og kamo ang pasultihon? Nakautang sad mo, Dulce? Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito kagadlawa, Si Goliath. Inday Dulce, Ate Pres. Dulce. Yan ba na taon ka ng kolektor mas linding ba? Oo. Nya na mo gyud ay wa na mo gyud usahay di mo bayad, Ate bayad, Pres. So oo. sige siyang paningil wa gyud mo bayad. Niya. O nya karon kay ingon siya di rin mo bayad, puslan man tuliso ta mo. Di Ha? ana yung bana. Iyar ko kibidya tuliso ta mo. Di giadto niya sa bayad, Ate Pres. Karon gidadaan niya pinuti. Si kara niyang pultahan. Tulisib! Di mo bayad ako, tuliso ta siya. Tulisa sus mga pulis. Gawang asoy, mga pulis na ibos. Gitulisa mi. Ay, butang Ako ko tanang gulyat, dili mao ang bahay nga iyang nasudlan? ang butang, wako kibaw bang maubo siguro. Tampa, unsay mga pulis ang nag Ah, Moadto siya sa bahay nga silbi mo raid nila. dili nagren, moadto siya sa bahay nga nangutang niya. O lagi, Ni nanuwa siya manuktok ni diretso siya gisikaran niya pultan, diretso niya kay kining baya, mao ni katong puyan sa dakong utang niya. Karon pag abrit pultan, mga pulis mo gud nasod. Ay, ang iyang laabihan mga pulis dito. Oh, dito, Adi, mga ay, pulis. O okay, ako okay. pangutanaw nga ro mao mga pulis ang suga bahay makato sa iyang nangutang niya. Di tingali mao ang iyang naadto. dili, pulis gito siya. Wato magsabasa-basa pulis to. Ang katong nangutang. Tingali. Mao Wato ba? kay bao. Basin o ginana, maunay na itabo. Tingali. Pero ang iya siya, ang iya pangutana siya asawa, maunay nga doon na ba ay mapriso sa maningil sa utang. O, saan mo nga, imo ba gitulis mo sumba ng mga pulis, di priso ko siya. Gadabo ko siya taas kayong pinuti at priso. Oo, tinuod na. Nasa ko'y paambit ni Gulyat. Okay, paambit Kung ari ka lang. diri sa Lucas 6, versikulo 35, pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kay inguni ini kadako ang ganti. Nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halandong Dios. Mao ni na Pero bam, kani siya, kinahanglan bayran gyud siya bam kani kay kuan ko linding magunit dili man ikaw galingon yang kwarta. Kada personal siguro nimo. Ah. Pero dili ka makapahuan personal dako kayo. Dili ay, dili. Yung dili ka mabayran. Lisod kayo. Okay ra, ginagmay Okay, makapahuan balag, ka, dili 2,000, bayran. o di ka bayran, 2,000, okay Balag ra. na bayran. Oh. No comment. Ang si Bambina, siya bay Wa pa'y bayri oy. Huwag ka bayring ano man. Okay na lang. Hilang. Undi ra ba ta? Mao na diha sa gyud day nya pagayon lang pasaylos pulis king na lang nga dili ka bumoy tuyo sa kumbana. Ana na lang pa istorya day dulce. Ilisod ba ni? Nya Pero ang problema, nagdasya ka ng Pinuti, taas kayo. Na? taas kay Mao may pinuti. problema. Kasi ling diliwi pun magkana day ang imong bana mao na nya pulis pag yun yang gikuan. Pangayon lang pa sa iloy nga dili ka moy tuyo na ko si Roy katulad. Pero kung ang katong tinuod pulis to nakautang niya. Nakautang gito. Nakautang bro pulis gyud siguro to. Chris na. Ang Akong lay data si mo utang. ang akong gulyat no. Daan lang dong. Ang akong gulyat nga pananglitan og dakpon sa tungod kay ang iyang kaso sa tawagulan, gulyat canceling unsa? Kang siling og kang wipon. Karon. Karon, ang akong pasabot, depende tingali sa sitwasyon kay ang pagdaa sa maong butang, wala man siya manghagis, wala man siya manghasi, wala man siya mangitag kanang Pero nanuktok iya mo. Nuktok yang sikara Ang puntahan. sikaran niya niya. Yang iba. Nakita. Nagkupot kito siya pinuti. Nakita nagkupot. Sama niya. Gulat-gulat rin siya. Gulat-gulat rin nung to iyati pres. O pero iyang pagdaa sa maong pinuti, dili pero uban man nagwarawara sa silingan kay nagmaoy kay Ay, di nahubog. man silingan. Usara makabay ang giagtuan. Ang sukol kay ka man na. Oo, kaya di man kakadji. Ang akong pasabot ate pres nga dili ang iyahang pagdada sa pinuti aduna say tumong tungod kay Panghadlok ginoangan lagi mo ko, gud siya. bam. Ginoangan gud siya Panghadlok nga. ba? Ang iyaha kanang mo explicar siya kung sa iyang tuyo kung tinuod man gani nga puro tong military puro pulis tong kapuyo tong baya nga wa man siya magtuo nga kining dakong utang nga iyang ipaningil nga nagpuyo ning baya og pulis ba pananglitan ng ana no. Adi na madaog bisang pagwa Ang ako ba ati pres ba? Ang katuyo yung ipaningla, nilayas na to.
Nya ang nakapuliguan ang Anong abang? pulis. Doon na biyahin ko na anak baya. Oh, doon ko na anak. Inana. Pero nagapon sa kaso. Kaso lagi. Kaso gyapon ba bisan pag Asapta na lang na dong. Dong mandong. Ing na di taon kamoy akong tuyo sir. Kung kabubag mo nagpuyo di sir katog sa una. Kailain kayo dako kay utang niya. Wa gyud ko bayri niya ako mo koy paninglan sa manager mo. Ana dong, asapta dong. Ako lan ba? Nga naman. Bugat kaayo. Unsay buga? Ang ako nagkaila ka nang dagdaw kutsilyo. Karon. Ingon ko nga, doon din lang tamon manuro yung dayon kanya magkailangan kutsilyo sa self-defense sa man ito. Iyang galabay dito sa kamaisan. Karon. Pag-usap na mo kita, pusil mo yung kita. Minto. Oo, pusil kita siya mo siya. O sige, kay gunit ko. Kabugat pa ni, oy, bitari o sa kagandaan. Lain na to pusil nga mo. Ikaw, pwede ko sa pusil kay Mga ganda. bitaw, kato ko nung usag Katong usa na lang, no? Ningon siya, uy, lain lagi ni gangaan. Ganda mo sa prodili. Gangaan, pero gahi ko na ati pres. Prodili man mo butog yapon, ana. Unsa naman, uplo crack. No comment. Salamat mo pinagat ito laman. Gura ko ang puzzle, Tihon.